Okay, mayong buntag sa tanan. Salamat kayo. Mayong buntag sa tanan ng mga viewers, Luzon, Visayas o Mindanao. Salamat kayo. Ninintag na sa kabuntagon. Neonosang kita nakapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, pag-isgot sa pulong sa Dios, nga diin maugayod ang giya kanato diha sa kaalam ug kahibalo mahitungod sa espirituhanon nga mga butang. So ninintag na sa kabuntagon mga igsoon, magaisgot na usab kita sa lain na usab nga tapiko o tema sa ato ang pagtuon. Simple lamang ang atong pagtuon apan nanginaot ko bisan niini doon na kitay makatunan mga tungod sa espirituhanon nga pagkinabuhi, isip nga mga katawhan o mga magtotoo sa Dios, labi na gayon sa atong Ginoong Hesukristo. So ninintag na sa kabuntagon mga igsoon sa dili pata moadto para sa ato ang tema, magampo ta ngadto sa ato ang buhi nga Dios. Amahan nga langit nun, Dios nga labing balaan, Ginoo ning David sa kaudtohon mo, pasalamaton kami kanimo sa imong kamaayo sa among kinabuhi, na diin gikan sa amo ang pangatulog, Lord. Salamat nga imo kaming gibantayan, giubanan, ug salamat sa sayong kabuntagon nga imo kaming gipukaw ug gihatagan ug gininhawa kabas ug kusog kapiskay sa among panglawas. Salamat nining matahom nga kabuntagon nga diin makabati na usab kami sa imong pulong o Dios, makabati na usab kami sa imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan ug God, diha lamang kanimo among isalig gitugyan ang tanan. Hinaot Lord nga ang tanan nga makapaminaw, makabati ni Ginoo, doon na sila'y makuha nga makatunan o Diyos alang sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Dalaygon ka, diha lamang kanimo ang tanan, mga tugyan, pagpasalamat, pagpasilungog, pinaagis sa ngalan ni Jesus. Amen. So ninintag na sa kabuntagon mga igsoon ang atong pag-isgutan nga tema mao ang ginatawag o Christian, Christian. Ang bulong Christian gihubad sa daghan nga mga pinulungan. Ang pulong Christian gikuha gikan sa lingwaheng English, o kiniusab gitawag sa Latin o Christianos, o bisan sa Greek words gitawag hapon kini Christianos, aduna lay panaglahi nga mga spelling, ang pulong Christianos ug sa Bisaya pag ginatawag og Kristohanon, gikuha kini sa gikan sa pulong Kristo. Ang pulong Kristohanon mga igsoon dili terminology nga imbento lamang sa mga ordinaryo nga mga katawhan, dili kini haka-haka, dili kini imbento o tinumo-tumo, buhat-buhat nga pulong ang pulong Christian. Tungod kay kini nga pulong gipasukad gayon ug nagsukad gayon diha sa balaang kasulatan ug gikan gayon kini ngadto sa iyahang mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo diha sa New Testament, pinaagi sa iyahang mga apostoles ug ngadto sa mga sumusunod, kini nga pulong naisgutan o nasugdan or namugna kining pulong Kristohanon kung sa Bisaya pa nagsugod ngadto sa dapit sa Antioquia, gikan sa mga katawhan sa Dios
kung atong tan-awon o basahon diha sa Buhat kapitulo 11 bersikulo 26 nga nagaingon og sa iya nang nakit-an siya iya siyang gidala sa Antioquia ug sulod sa tibuok usa ka tuig sila nakigtigom sa iglesia ug sa ilang gipanudluan ang usa kadakong panon sa mga tao ug sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og Kristohanon. So ang pulong Kristohanon nagsupad gayon ngadto sa mga katawhan sa Dios, no? Niadtong panahona sa dapit sa Antioquia, mga katawhan nga gitudloan, mga katawhan nga nagtudlo, no? Mga katawhan sa Dios niadtong panahona. So diha pa lang atong makita nga ang pulong Christian o Kristohanon dili imbento sa mga ordinaryo nga mga katawhan, dili ordinaryo nga mga personalidad, no? Ug dili imbento sa ulahi nga mga henerasyon, ug dili gikan gayon sa kasulatan, gikan gayon sa mga katawhan sa Dios, ug gikan gayon sa unang henerasyon sa bagong tugon sa kasulatan. Ug kini nga termino mao gayud ang gipalapnag ngadto sa mga tinun-an o mga katauhan sa Dios niadtong panahona. Kay bisan gani ang hari, bisan gani ang hari sa bisan gani ang hari nga si Agripa sa diha nga kigatubang si Pablo ngadto sa hari nga si Haring Agripa, nakita ni Haring Agripa nga si Apostol Pablo naghisgot siya mahitungod sa pagkinabuhi nga Kristohanon, no? Bisan si Agripa nga naminaw kang Apostol Pablo sa diha nga si Apostol Pablo nakigatubang kaniya nakita ni Haring Agripa o nabantayan ni Haring Agripa nga si Apostol Pablo nanudlo mahitungod sa Christianity o mahitungod sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Kay kung atong tan-awon diri sa Buhat 26, 28, miingon si Agripa. O si Agripa miingon kang Pablo, naghuna-huna kabadiay, naghuna-huna kabadiay nga dali mura akong makabig, no, sa pagkakristohanon. So, mga igsoon, kung atong tan-awon, ang pulong Kristohanon, o ang pagka-Kristohanon, ilag yun ay kining gisangyaw, no? Ilag yun kining gisangyaw sa panahon sa mga tinunan, no? Matud pa sa reaksyon ni Haring Agripa ngadtong panahon ng mga igsoon. Kinsa man kining mga Kristohanon nga giingon sa Biblia. O kinsa man kining mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon, mga igsoon, mao kadto ang mga katawhan nga nagsunod o nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesus. O kadto nga mga Kristohanon mao kadto ang mga katawhan nga pinili sa Dios
mga katawhan nga adaanan gipili sa Dios ani adtong panahon ug hangtod karon. Atong tan-awon sa Episo kapitulo 1 bersikulo 4 nagaingon, diha kaniya, diha sa Dios, sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili na kanato aron kita mahimong balaan o dili sa lawayon diha sa atubangan sa Dios. So, ang pulong nagaingon nga ang katawhan o ang mga Kristohanon, mga katawhan nga gipili sa Dios, gipili na daan sa Dios, abisan gani nga wala pabuhata ang kalibutan. So, mao na sila nga mga katawhan ang gitawag og mga Kristohanon, mga pinili nga mga katawhan sa Dios. Ug dili lang pinili nga katawhan sa Dios, kundi aghihimo sila nga mga balaan nga mga katawhan. Oh, balaan nga mga katawhan. Ang katawhan nga gitawag og balaan mga igsoon ginikanan dili lang dili lang kadtong gitawag og mga santos. Dili lang ang mga apostolis ang gitawag nga mga balaan katawhan sa Dios, kung dili ang kasulatan nagingon nga ang tanan nga mga pinili sa Dios gihimo niya nga mga balaan. Kay ang kasulatan nagingon, pagbalaan kamo kay ang Dios balaan man. So mao na mga igsoon, no? Nga ang pulong Kristohanon dili ordinaryo nga mga katawhan ang gitawag og mga Kristohanon, ug dili kadtong mga katawhan nga mga gitudloan, mga katawhan nga nagkinabuhi diya sa pagtulon-an ni Ginoong Hesus, mga katawhan nga gipili sa Dios, mga katawhan nga gibalaan sa Dios. Mao na sila ang gitawag mga Kristohanon. Pinaagi sa gugma kita iyang gipili, no? Nga daan aron mahimo niyang mga anak nga sinagop pinaagi kang Hesukristo sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Mga katawhan nga gipili sa Dios aron mahimo niyang mga anak, no? Pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Episo kapitulo 1 bersikulo 5 mga igsoon ginikanan. So dili sila mga ordinaryo nga mga tao, kung dili mga pinili nga mga katawhan sa Dios, mga katawhan nga gihimong balaan sa Dios, mga katawhan nga gihimong mga anak sa Dios. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo, pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Mao na siya ang gitawag og mga Kristohanon, no? Unsay kinabuhi sa mga anak kang Kristo, no? Kadtong mga gipili gihimong anak pinaagi kang Kristo, unsa may kinabuhi niadto nga mga katawhan, no? Nag-ingon diri ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, busa kung ang tao ana-ana kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga butang nagapangagi na, ug tan-awa ang bag-ong mga butang mga pagabot. Buot pasabot nga ang tanan nga anaa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Kung ato ang sabton ang pulong bag-o, buot pasabot dunay pagkawala sa daan nga mga butang. Kung unsa man ang imuhang kinabuhi sa panahon nga ikaw wala pa kang Kristo, sa panahon nga ikaw wala pa makasabot sa pulong sa Dios, sa panahon nga ikaw wala pa nagkatunan sa pulong sa Dios, no? Naa pa kanimo ang daan nga mga kinaiya, pagkamasok-anon, pagdumot, kahakog,
tanan pagdumot garbo, tanan nga mga dili maayo nga mga kinaiya niadtong panahona mao to'y ginatawag og mga daan nga mga butang sa imong kinabuhi. Tanan nga mga butang nga dili maayo mao to ang ginatawag og mga daan nga mga butang. Ug ang bag-o nga mga butang magasingabot kantong gugma pagka mapailubon, no, pagka mapainobsanon, pagka manghihatagon, pagka maabi-abihon, tanan nga mga maayo nga mga kinaiya mao to ang ginatawag og bag-o nga mga kinaiya. So unsay giingon sa pulong sa Dios, ang tanan nga naa kang Kristo bag-o na siyang binuhat, ang daang mga butang nagapangagi na ug ang bag-o nga mga butang nagasingabot. So dili di ay pwede nga ang pulong Kristyan gamiton ni adtong mga tao nga wala mabag-o ang kinabuhi. No? Dili di ay pwede ang pulong Kristohanon gamiton ni adtong bata pa. No? Dili pinasikan sa desisyon sa mga ginikanan nga aron ang bata mahimong Kristohanon, kundili desisyon gayon sa usa ka tawo nga gusto nga mahimong Kristohanon. Dili di ay pwede nga inigbukbo o inigwisik-wisik sa tubig ang bata pwede na tawgon og Kristohanon. Kay ang pulong Kristohanon matud pa diha sa kasulatan, no, nga ang tao kinahanglan nga magpakatao pag-usab, no? Kinahanglan ang tao magpakatao pag-usab. Matud pa sa Juan kapitulo 3 bersikulo 4, no? Nga si Ginoong Hesus mismo miingon ngadto kang Nicodemo, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas lamang ni adtong nagpakatao pag-usab. So ang bata nga gamay dili pwede nga mahimong matao siya pag-usab pinaagi lamang sa desisyon sa iyang mga ginikanan. O tungod kay ang pagpakatao pag-usab diha na mahitabo sa panahon nga nakahibalo ka, nasayod ka nga dili maayo nga mga butang ang naa sa imong kinabuhi. O kinahanglan nagsukad ka na sa imong mga desisyon sa panahon nga ikaw nakasabot ug unsay maayo, unsay dautan. Sa panahon nga ikaw nakasabot unsay dapat nimong biyaan o unsay dapat nimo nga maangkon o nga mga kinaiya o sistema sa kinabuhi. Mao na mga igsoon ang sinugdan sa pagpakatao pag-usab, no? Sa panahon nga imong talikdan ang mga daan nga mga kinaiya, daan nga mga butang o imong madawat ang bag-o nga mga butang. Mao na giingon diha sa pulong nga atong gibasa, no? Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, ang tanan nga anaa kang Kristo bag-o na siyang binuhat og ang daang mga butang nagapangagi na apan ang bag-o nga mga butang nagasingabot na. So dili pwede, no, tawgon og Christian o Kristohanon o Kristiyanos ang bata nga human siya bunyagi unya pag-abot sa panahon nga siya makalitok na, ang bata na malikas, ang bata nagtubag-tubag sa mga ginikanan, no? Ang bata nagbaton og dili maayo nga mga kinaya hangtod sa pagdako. Ang bata makita ngadto sa sugalan, ang bata makita ngadto sa mga diskuhan, ang mga bata makita bisan asa nga mga buhat kalibutanon, dili di ay na siya matawag nga
Kristohanon, dili na siya matawag nga Kristiyano. O kay ang pulong Kristiyano naggigamit lamang kini nga pulong ngadto sa mga katawhan nga mga nagkinabuhi, mga katawhan nga gihimong mga anak sa Dios, mga katawhan nga gipili sa Dios nga mahimong mga Kristohanon ug ang mga Kristohanon mga katawhan nga gibalaan sa Dios. Mao na siya mga igsoon. So dili pwede nga moangkon ta nga Kristohanon apan ang ato ang pagkinabuhi wala masibo. Oo, diha sa pagtulun-an sa kasulatan. Atong gipakaulawan si Kristo. Atong gipakaway bili ang pulong sa Dios. No? Kung ikaw muangkon nga Kristohanon apan ang imuhang pagkinabuhi layo sa pulong Kristohanon. O na mga igsoon atong masabdan. O. Busa sanglit na matarong man kita, pinaagi sa pagtuo, kita may pakigdait na sa Dios pinaagi sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ang pulong Kristohanon mga igsoon o ang mga katawhan sa Dios, mga katawhan nga gipili sa Dios, mga katawhan nga gibalaan sa Dios, mga katawhan nga gihimong mga anak sa Dios, sila mga igsoon, mao ni sila ang mga katawhan nga dunay pagtuo ngadto sa Dios. Unsa man ang ilahang pagtuo, no? Ang ilang pagtuo giubanan sa buhat. Kay matud pa sa Santiago 2:17, patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Si Abraham nahimong amahan sa pagtuo tungod kay ang iyang pagtuo giubanan og buhat. So mao na mga igsoon, no? Nga kining mga katawhan nga gipili sa Dios, mga katawhan nga gihimong anak sa Dios, mga katawhan nga gimatarong, gibalaan sa Dios, mga katawhan nga adunay pagtuo, mga katawhan nga nagbuhat sumala sa ilahang pagtuo. Dili kay muingon ka nga ikaw Kristiyano na, dili ka makaingon nga ikaw Kristiyano na tungod kay nagtuo ka ang Ginoong Hesus apan ang imo ang gibuhat ang imong binuhatan sup sa kabubuton sa Dios. So dili ka matawag nga Kristohanon igsoon, no? Mao nay kinahanglan nato nga masabtan, no? Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. No? Kadtong tanan nga dunay pagtuo kang Ginoong Hesus. No? Og kadtong tanan nga nagtuo nga dunay buhat. Buot pasabot ang giingon diri ang tanan nga mituo og midawat. Dili lang mituo kang Ginoong Hesus, kung dili gidawat nila si Ginoong Hesus. Pinaagi sa pagdawat sa tanan nga pagtulunan ni Ginoong Hesus o sa pagdawat sa tanan pagkinabuhi ni Ginoong Hesus. Mao na siya buot pasabot mga igsoon ang tanan nga mituo ug midawat. Ang pulong pagdawat kang Ginoong Hesus dili literal kay si Ginoong Hesus dili makita. Oo, ang pulong pagdawat mga igsoon mao ang pagdawat sa iyang pagtulunan, mao ang pagdawat sa iyang pagkinabuhi dinhi ibabaw sa kalibutan. Oh, nga si Ginoong Hesus kung atong tan-awon, grabe ang iyang pag-antos,
grabe ang iyang mga kasakit, grabe ang iyang mga pagpailog, no? Grabe ang gipakita niya nga pagkamatarong. Oo, ngadto sa atubangan sa iyang amahan. So mauna mga Kristiyanon ang pulong pagdawat. Ang tanan nga mituo ug midawat kang Ginoong Hesus sila gihatagan sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mao nay giingon diri sa Juan 1:12, no? So mao na mga igsoon, dili lang dai basta-basta, no? Gamito nato ang pulong Kristohanon. Kristohanon ko ngano man tungod kay ah, gibisbisan ako og tubig sa ako ang pagkabata, no? Dili na ang pulong Kristohanon nagsukat diha sa imong desisyon, diha sa imong pagpili sa maayo o sa dautan. Diha magsugod nga igsoon ang ah, pulong Kristohanon nga pwede nato ma-apply sa atong kinabuhi. Pwede nato gamiton o himuong titulo sa atong kinabuhi ang pulong Kristohanon sa panahon nga kini maoy imong pilion. Dili desisyon sa imong ginikanan, dili desisyon ni bisan kinsa, kung dili ikaw gayud mismo maoy nagdesisyon o maoy nagpili nga mahimo ang Kristohanon. Kay ang pulong Kristohanon dili basta-basta, dili kapasipadaan, dili ka panamastamasan. Ang pulong Kristohanon kay ang pulong Kristohanon mga katawhan nga pinili sa Dios, mga katawhan nga gihimong mga anak sa Dios, mga katawhan nga gibalaan sa Dios, mga katawhan nga bidawat sa pagtulunan ni Ginoong Hesus, mga katawhan nga nagpinabuhi pinasikat sa kabubuton o pagkinabuhi ni Ginoong Hesus. Mao na kabililhon mga igsoon, mao na kasagrado ang pulong Kristohanon. No? Dili nimo pwede gamiton ang pulong Kristohanon kung ikaw na namastamas ngadto sa imong isig katao, kung ikaw nang limbong ngadto sa imong isig katao, kung ikaw masukanon, kung ikaw madinungtanon, kung ikaw hakog, kung ikaw garboso, dili ka pwede tawgon og Kristohanon kung ikaw namalikas, kung ikaw nang hilabot sa mga butang nga dili imo, dili ka pwede nga tawgon og Kristohanon mga igso. Ang Kristohanon dili makita sa sabungan, dili makita sa sugalan, dili makita ngadto sa mga diskuhan, sa mga bar. Mao na dili makita sa bilangguan. O, ang atungod sa paghimo og mga dautan. Dili ka pwede matawag nga Kristohanon kung musukol ka sa imong ginikanan, kung magtubag-tubag ka sa imong mga ginikanan, supakiro ka sa imong mga ginikanan, dili ka pwede tawgon o Kristohanon. O na pag-igsoon. No? Ug kun unsa ang dili masukod nga kadako sa iyang gahom nga anaa kanato nga nagtuo sumala sa pagpalihok sa iyang dakong gahom, no? Sa uban nga translation sa Biblia nag-ingon nga ang gahom nga gigamit sa Dios diha sa pagbanhaw kang Ginoong Hesus, mao usab ang gahom nga iyang gihatag ngadto sa mga katawhan nga gipili sa Dios, mga katawhan nga gibalaan sa Dios, mga katawhan nga gihimong anak sa Dios, mga katawhan nga dunay pagtuo ngadto sa Dios, mga katawhan nga midawat sa pagtulunan ni Ginoong Hesus. Mao sila ang mga katawhan nga nagbaton sa gahom nga gikan sa Dios, ug ang gahom nga anaa kanila mao kadtong gahom nga gigamit sa Dios pagbanhaw sa iyang pinalanggang anak nga mao si Ginoong Hesus. Mao nay atong mabasa diri sa Episo kapitulo 1 bersikulo 19.
ug nga diha kaniya kamo usab uh, ginatuod aron mahimong puloy-anan sa espiritu. Ang mga katawhan nga gipili sa Dios, ang mga katawhan nga gibalaan sa Dios, ang mga katawhan nga gihimong mga anak sa Dios, gihimong matarong mga katawhan nga nagsunod sa pagtulon-an o pagkinabuhi ni Ginoong Hesus, sila gihimong templo o puloy-anan sa balaang espiritu. Mauna siya mga igsoon. So kung ang tao nagkinabuhi diha sa kasalanan, ang bata nga gibunyagan, panahon nga duna na siya'y pagbulotan, nahimo siyang sugarol, nahimo siyang palahubo, nahimo siya nga kawatan o unsa diha nga klase nga mga kasalanan ang iyahang gisudlan o gikinabuhi, dili ug dili siya pwede tawgon o Kristiyano. Mao na mga igsoon, kung atong sabton dili pwede nga moangkon ang mga Katoliko nga sila ang pinakadaghan. No? Sila ang pinakadaghan og membro. Sila mao ang pinakabaga nga Kristohanon. Kay dili na mo ibasihan na mahimo kang Kristohanon panahon nga ikaw bunyagan. Kung dili ang tinuod nga Kristohanon, kadto lamang ang nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Unsahon ninyo pag-angkon nga kamudaghan. Na kung atong tan-awon, pipila lang diha kaninyo ang nagkinabuhi, no? Nga subay sa kabubuton sa Dios. Mao na nasipyat ang inyong pag-angkon na kamo ang pinakadako nga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Mga igsoon tan-awa unsa ang nasulod sa inyong iglesia. Mao na nga dili mo pwede manaway sa uban nga mga sikta. No? Kay kung tan-awon, kung unsa man kagamay ang naa sa uban nga sikta, mas labaw usab kagamay ang naa kaninyo. No? Kung tan-awon, kung susihon, kung kinsa lang ang tinuod nga Kristohanon diha kaninyo, ambot lang. Mao na nga dili mo pwede maghukom sa uban. Abliha ninyo ang inyong salabutan. Sabta ninyo ang kamatuoran. Unsay buot asabot sa puro Kristohanon. Wala ka ba masayod nga ang inyong lawas, templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo sulod kaninyo ug nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyo ang kaugalingon. Ang tanan nga nahimong templo sa Dios, ang tanan nga mga kinabuhi nga gipuy-an sa Dios, dili na kita ang magbuot sa ato ang kaugalingon, kung dili ang Espiritu na sa Dios nga nagpuyo diha kanimo, mao na ang magbuot sa imuhang kinabuhi. Ang pangutana, maubay kabubuton sa Dios nga anaa sa imong sulod nga matod kanimo, unya ang imong pagkinabuhi supat sa kabubuton sa Dios, na malikas ka, na namastamas ka, nangawat ka, garbuso ka, libakira ka. Unya muingong kag Kristiyano, muangkon kag Kristiyano, ang tinuod nga Kristiyano, ang tinuod nga Kristohanon, kadto sila mga tao nga gipuy-an sa balaag Espiritu Santo, ug kadto sila mga katawhan nga nagsunod sa kabubuton sa Espiritu Santo nga nagtudlo kanila. Mao na mga igsoon ang atong sabto. Ang pulong sa Dios nagaingon sa Juan 17:17. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Ang katawhan sa Dios, ang tinuod nga katawhan sa Dios, gibalaan
diha sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Dili pwede nga moingon ta nga ang simbahan mao'y sukaranan sa kamatuoran. Mag-unsa man ang imong simbahan kung wala magtudlo sa kamatuoran, kung unsa ang pagkinabuhi sa tinuod nga Kristohanon. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, kadtong simbahan nga nagtudlo unsaon pagkinabuhi nga Kristohanon, mao ang simbahan nga gitudluan sa kamatuoran nga mao ang kasulatan. Kay ang simbahan nga wala magsukad sa balaang kasulatan, simbahan kana nga tinukod sa tao. Simbahan nga tinukod ni Antikristo. Kay ang simbahan nga tinukod ni Kristo mao ang ato ang lawas nga gipuy-an sa balaang Espiritu Santo, ug ang mga katawhan nga gipuy-an sa balaang Espiritu Santo, ang mga katawhan nga nahimong templo sa balaang Espiritu Santo, mao'y iyang gitigom, mao'y nagtigom ngadto sa simbahan aron pagsimba sa buhi ug matuod nga Dios. Dili kay ang simbahan mao ang gitukod ni Kristo. Dili ang simbahan mao'y sukaranan sa kamatuoran. Ang sukaran sa kamatuoran mao ang tinuod nga iglesia, mao ang tinuod nga simbahan nga mao si Ginoong Hesus. Ug kita nahiusa kaniya pinaagi sa atong pagtuo ug pagdawat kaniya isip bugtong personal nga manluluwas, ug kita midawat sa iyang pagkinabuhi, midawat sa iyang pagtulunan. Kita ang tinuod nga simbahan. Dili ang building mao'y iglesia sa Dios, dili ang building mao'y templo sa Dios, dili ang building mao'y gitawag og balay sa Dios, kung dili kita mao'y templo sa Dios. Kita mao'y gipuy-an sa balaang Espiritu Santo. Ang building tigumanan sa mga iglesia sa Dios nga mao kita nga mga magtotoo, kita nga mga gibalaan, kita nga himong anak, kita nga mga pinili sa Dios, kita nga gimatarong sa Dios, kita nga dunay pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Mao kita ang mga iglesia nga nagkatigom diha sa mao nga building. Mao na mga igso nga ang lawas nga gipuy-an sa balaang Espiritu Santo mao lamang ang nagsulti sa kamatuoran. Mao na kung atong sabton mga igso. Ayaw dili pwede nga himuong literal, no? Ang pulong iglesia, ang pulong simbahan, dili pwede himuon nimong literal. Kay ug himuon nimong literal, pag ingon ni Ginoong Hesus, dinhi ning ibabaw sa bato akong pagatukuron ang akong iglesia. Si Ginoong Hesus ang nagtukod. Kung literal man ang ato ang pagsabot mga igsoon, ang pangutana, pila ka bulan, pila ka tuig gipanday ni Ginoong Hesus ang iglesia. Ug kaduha, tanan ba nga simbahan gipanday ni Ginoong Hesus? No? Unsa kadako nga building ang gipanday ni Ginoong Hesus? Unsa nga mga materyales ang gigamit ni Ginoong Hesus sa iyang pagtukod ni ana nga building kung literal ang ato ang pagsabot? Mga igsoon ang gipasabot ni Ginoong Hesus, espirituhanon nga iglesia nga mao kita nga nakaambit sa iyang lawas. O na mga igsoon, kinahanglan sabton nato ang kamatuoran, kinahanglan nato sabton ang kasulatan. Ug karon dili na ako dinhi. Ug karon dili na ako dinhi sa kalibutan. Apan kini sila anaa sa kalibutan ug ako maanaa
kanimo amahan nga balaan, bantay sila pinaagi sa imong ngalan nga gihatag mo kanako aron sila pag mausa maingon nga kita usa. Subot pasabot nga ang mga katawhan nga gipili ug gibalaan sa Dios, gibantayan sa Dios o giatiman sa Dios, wala niya pasagdi. Samtang uban pa ako kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa imong ngalan nga gihatag mo kanako o gibantayan ko sila ug sila wala kanilay nalaglag gawas sa tao nga pagalaglagon aron matuman ang kasulatan matud pa sa Juan 17:12 mga igsoon, no? Nagginbantayan, giatiman sila sa Dios, wala sila pasagdi. Mao na mga igsoon, no? Muingon mo nga luoy kayo ang mga Kristohanon. Ang pangutana, kinsa may mga Kristohanon nga nagpatuyang diha nga atong makita sa kasulatan. Dili ba ang tanan katawhan sa Dios, mga pinili nga katawhan sa Dios, nagantos, no? Pag antos kamo, tungod kay si Ginoong Hesus, nagantos. Apan ang nakanindot, nga bisan ang pinakapobre nga matinud-anon nga nangalagad sa Dios, nagkinabuhi nga malipayon. Wala pasagdi sa Dios. Ikaduha, ang mga katawhan nga gipili sa Dios, dili iya nining kalibutan, kung dili dunay dapit nga giandam sa Dios, nga mao ang langit mga igsoon. Ang huna-huna ug ang tinguha pangandoy sa mga katawhan nga ana sa Dios, dili ang mga butang kalibutan, dili mga butang espiritual. So dalaygon kayo ang pulong sa Dios. Nganha sa mga anak sa kulusas nga mga balaan o kasaligang mga igsoon diha kang Kristo, mga balaan nga mga katawhan. Ang tanan nga mga balaan gihimo sila nga mga igsoon ni Ginoong Hesus. Ingana indot mga igsoon ang kinabuhi nga Kristohan. Ingana ang sit-up sa kinabuhi nga Kristohan. Kung ikaw sa imong kinabuhi, doon na pa kay kalibog. Kung diha sa imong kinabuhi, doon na pa'y mga butang nga wala nimo masabti, mahitungod sa imong kinabuhi. Kung diha sa imong kinabuhi, doon na kay mga pag-antos. Kung diha sa imong kinabuhi, doon ay mga kasakitan, mga trahedya, mga katalagman, wala nimo masabti. Mga igsoon, dili ka tinuod na Kristiyano. Kay diha sa mga katawhan nga ila nga mga Kristohanon, mga katawhan nga gipili sa Dios, mga katawhan nga nagsunod sa kabubuton sa Dios, mga katawhan nga dunay pagtuo sa Dios. Dili mo bati ug mga kabalaka, dili mo bati ug kahadlok, dili mo bati ug kaguol. Ganuman ang Espiritu sa Dios daa kanila, mao'y nagdasig, mao'y nagligon, sama kang Ginoong Hesus nagpisan sa ibabaw sa krus, nga nagungaw sa kamatayon. Wala siya mosibog, wala siya mosurinder, nga naman ingana ang kinabuhi sa anak sa Dios. Mga apostoles, gimartir, mga katawhan, mga tinun-an, kung atong tan-awon ang New Testament, grabe ang pagpersekyot, grabe ang pagpanglutos ngadto kanila. Gipang martir, gipang pirito, gipang dauban, gipang lansang sa cross. Apan wala sila mosibo tungod kay ang Espiritu anak kanila. So mga igsoon, kung nangandoy ka sa kinabuhi nga malipay,
Kung nangandoy ka sa kinabuhi, nga dunay satisfaction, dunay kalinaw, pilia nga mahimo ka Kristohan. Pilia nga mahimo kang tinuod nga Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon mao nang gitawag born again Christian. Ang tanan nga naana kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daang mga butang nagapangagi na ug ang bag-o nga mga butang nagasingabot na. Ako mga igsoon sa akong kaugalingon, dili ko makaingon nga perpekto ko. Nakaibalo ko unsa pod ang mga kalapasan nga akong nabuhat. Unsa pod nga mga sala ang akong nakomit. Pero tungod kadto sa kakulang sa kahibalo o kulang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan mo nagiingon dili pa ulahi ang tanan. Kay samtang doon na kapay gininhawa, panahon pa sa paghinulsol, panahon pa sa pagpag-o, panahon pa sa pagpili, unsay maayo, ug unsay dili maayo. Sa panahon nga akong nasabdan ang kamatuoran, mga igsoon, akong nagdesisyon nga talikdan nako ang tanan. Mo na mga igsoon, ang ako'y ka-share kaninyo. Kay kaniadto nga akong kinabuhi, wala pud nako masabti. Wala nako masabti ang ako ang kinabuhi. Mao na nga nagpili ko sa kinabuhi nga ako masabtan. Dalaygon kayo ang Dios nining tagna sa kabuntagon. Salamat kayo mga kaigsuonan. Nang hinaot ko nga ang pulong sa Dios mutuhok sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna ug mao kadto ang mahimong giya no sa atong hunahuna ug kasing-kasing nga kita mangita sa tinuod nga kinabuhi nga anak kang Kristo. Salamat kayo ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Labi na diha kaninyo ang Dios mag-uban, maghatag, kahapsay, kalinaw, kadagayan ngadto sa inyo kinabuhi. Mag-ampot na. Amahan nga langit nun, Diyos nga labing balaan, salamat kayo nining matahom nga kabuntagon o Diyos sa pulong nga imong ipaabot ka na mo Ginoo. Nga diin nagiya, naglandag, nagpagsabot ka na mo. Unsa ang kinabuhi nga tinuod nga Kristohanon Ginoo. Salamat Lord, nga diha sa tinuod nga Kristohanon, wala ikaw maulawi. Kundili Lord, diha sa tinuod nga pagkinabuhi nga Kristohanon, nahimaya ang imuhang pangalan. Dalaygon ka sa walay katapusan, panalangini ang tanan Ginoo nga nagapaminaw, nagatanaw niini nga video, ikaw may mag-bless sa ilang kinabuhi, sa tanan nga aspito, sa material, sa pisikal, labaw sa tanan, sa espiritual o Diyos. Salamat Lord, salamat kayo. Diha lamang kanimo ang kadungganan kay mayaan pinagis pangalan ni Jesus. Amen.